Asa naman ito sa paploy bay? Pag-food trip na ta, gutom na kayo ba? Mo gani no, beef steak na po siguro unta ta. Taba na yan, mura pag na'y kwarta. Pumili pagid mo ka ng sakto ra gud nga sudan nga inato ra gud ba? Aw, pwede ko man ginamos ra ta. Unsa man ay ginamos diri ya, ginamos sa balay. Istiot mo uli lang siguro ko. Ilumin niyo dia. Makadubot ang manok karon. Ayaw ginaba! Magsabot tadaan, kinsa na mo'y masayin lutuan eh. Si Bantoy na po na, kasi may nakanahuna. Suggest Reko, ay ko yung bulutuwa kay mo kabalo. Ay sus, ay na mo siglalis dia. Ako rin ka pa. O sige, paisa ka kong plano ha. Si Jikoy na mo luto. Luto ako, bala. Oy, sakto na si Papi ang dalag pagkaon. Ilong. Si pagkaon, mga patay gutom gud mo ba? Sabi na dala ni mo, Paps, kalami ano? Pan, manggunaw. Say pan. Hudi ni hudi. Grabe ganyo kasuringan boy, pati hudi ba dumugo ninyo? Yata na Paps, sugaya na oy. Pagulat ya, ini nga hudi gikan ni ka kapitana, gihatag sa tuwa. Ako na. Pagulat ya, sa makuutan lang. O, kani una o. Sa mani. Let's say, Kuya William. Oh! Ay, salamat. Pahit kayo. Sunod. Mani. Tansyong. Okay, sunod. Jikoy. Sama ni mo hatag oy. Eh, na rato, kauwi po mong sunod. Anjo. Ay, gracias. Salamat kayo, kapitana. Kaya sa inyo, Abria. Relax lang, relax lang. Sunod. Siya maning jib-jib. Karoon kapoy yung kailana. Sunod. Bantoy. Oy, abot na gyud, kuha na gyud. Paps, grabe hapit. Naman mahurot silang tawag, Paps. Huwag pa man kau, dugayas ko oy. Kaulat yung buang mo. Pinitaw na kayo Ay, dala ko lang ko ah. Napa isa. Wala pa kami kwarta rin. Ulo, nangita pag kwarta ang buwang. Mahal ba ka ng hoodie? Nya, Paps, pwede na lang mo ni abrihan eh. Okay, unboxing na. Sige, Unboxing. ay, duta design. Oy, Isang number ni Paps. Sama ni oy. Patay yaga-yaga man nga number Paps oh. 1 2 3 4 5 ban lagi ni. Saan ang palagya? Unique kayo na. Wakay ka priyang number mo. Na iusuro ningon si kapitana. Tanawa ra ko nagwa, Paps. So, 3-port sa man ito ba? Arang lagi na imuhayam kay Triport. Tanawa ko is kalibo. Alangan nga na, mga kaskalibo. Wow, okay, kaya ko number ba? 69! Kaya ni ako ay 300. Pwede mo lipat ng 03. Ako po tayo 100. Ako po 200. Okay ra ni presyo sa reduce niya ko. Sila na ay na mo sig reklamo. Ang importante, kitagaan mo. Bawiyan ako. Aysa natin ipabaon si Kapitanas ko. Baon na. Tagaan ko niya isa kalibo pang food trip daw na to ba? Wow! Yan ay panoy! Tagaan pa tagudi. Yan, nagitagaan po kita pang food trip. Paps, sana may plano. Kung kisay mo luto, kung sa'yo lutoon. Kana mo na kung ganahan. Di na magulat sa kuwa ba niya sa may tirada. Adobong manok. Mauna itong lutuon ron. Nga, ako po yung muluto. Ay, dala, yan. Budget. Sino balik? Ako balik, kaya kuha ng sukle. Liogay mo, bo. Lakaw na. Lakaw. Tara, Tara. Dalay mo kay gutom na ko. Hoy, dara mga pawratin na niya. Dala na ko kuano. Lamas, butin. Napo din ang bupan. Kadi manok, Kana magulya. Okay. Isa. Okay naman na. Pause na. Ito ta sa payag kay na lamisa, dre wala man lamisa. Babol to. Okay na sa payag. Prepare sa maluto. Ulag hugas. Basta na to meron. Sikaan ka na ko. Paps, sumara. Nakoy dala ba? Uy, unsa man ang dala nimo toy? Dala ko bulad ba? Kaya ka nga Bombay. Suka. Kaya kita ko sa Facebook. Trending kayo. Ito slow ang bulad sa suka. Pirting lamia. Ay, kita kuha na to, nagtubod na nun akong laway da. Sige, ato apas ang sila hadin. Tarahan nila sila tara. Nianoy. Lid. Pahit yung kayo ni ba? Di ba upat man nakabukpaa sa manok dira? Duha gid ako ah. Grabe po nimo ay sinirok ba? Sinirok pa rin ang nana. Klaro kadaghan anang manok oh. Sus murag dagan be kay tanong. Ito ko kay. Alam mo ang paaw dagko kay paghiwa oh. Sana all.
61,000. Dribbling the ball. Murag si Kyrie Irving. Palala. Gipasa kay 3-4. Up, 3-4 ang dala ng bola. Up, double dribble, binasa kay 100. Back shot. Up. Ano, LeBron James. 1, 2, 3, 4, 5. Up. Parang kayo. Siya may 100. Balik-balik. Pasa kay 69. Sinupos. Lubis ang likod. Basketball. Kana yung gibuhat nga kabuang liag gitabang pa na ninyo dali ra na mauman. By schedule ba paps no? Okay no, by schedule pero pag puyo pun mo. Kasi naglilider atong kabuang ninyo dali. Kinayon, tayo siya ko. Kanyo tansyo nga kay ko po naglilider ha, di ta kapakaunon dun. Paksi-paksi, may kong dahon diri Pops oh. Kiat pa mo ko sa bron, di ko mo kakaon. Sana all. Oy, koy! Ayaw kit-kit ang tuyo ba? Labi kay kaglaway mo nga ka! Hilo mo dia, bro pembuka bulu mo tabang dia, sige mo tapok gani. Ayo, yan ato kahimtang diri no. Ugay no. Mo tagkana og dato bagay tawagon lang mukaon. Pangulat mo, kamoy turno mo luto, kay kami na po yung tanaw sa inyo diha. Umuta na anak koy, oy, luto na anak koy. Ulat lagi ba? Mo bay baglunod. Takdan makandamulag nga siro kayo. Ba ni mo to ha? Piksa na po ko diri ba? Tinuod bitaw dam, sa nagangal-angal diha. Sana all. Wow. Aray ko. Alam biya, oy. Dugaya po nila mga aon, oy. Piti, yun yung bahaw ron. Okay, luto na. Up! Basi nakalimot mo, unsa ko ingon? Bago mo kaon? Ako! Kabalo na ka. Bless this pod para maapod-apod, sila pod o kami pod. Amin! Okay. Danggit, rasuka with Bombay balibaga. Wow! Namin! Sana all. Kanibig sulayan naman eh. Pagkadagana sa Bombay. Ako na po de. Kayo? Ako be. Butang nga to Bombay para lami. Nani ba? Nani kadagan oh, nani. What? Danggit mahal kayong kilo. Bombay, dakan no ng Bombay. Sana all. Ay sa mo kilo. Isa. Salamat kapitana untay. 1 2 3. Salamat kapitana. Ayos kaya itong trip no. Huy, ano mo naman ang isigop. Dami kayo eh. Ano sa trace 3 Pops? Ganun ko eh. Lah, nabot na si Ulid. Uh-oh. Ano yung bili? Lah, na binlan si Ulid. Lid, buangal Lid. Uy, wakan nila labinlan ba? Nahinay kan. Dugay mo nagti ka. Ay, atian ninyo oy. Ano mo namili? Palit pa yung gisugo. Kaya ko ninyo palit soft drinks oh. Dalian na soft drinks diri big, iuho kayo. Bahala mo, di ta mo tagaan na ni. Ay, ate, asa mga Lid? Kukurang iho kayo. Dali.